taod-taog breaker ay submitter ug kini mga suga ron kay na silingan na malihog kani taod kay tantik ini sa kan nga submitter kay ngabang rin sila. Kaning mga breaker nga daan o plangka man ni karaan man di man mo trip off na yung mga trouble lisan tanay circuit breaker ka ng bago. Tanggal na. Ipay ka rin ng bracket, brake. Suras kahimtang video ta nya. Dirita mo tap sa wire kay ang makakuan tag suga. Kina, tap na. Dirita mo kuha og kuan wire sa duha ka breaker. On ha. Okay. Okay na. Sige na. Mana